Rajuman Abi, kining mga tubag sa mga Duterte Rajuman Abi ba? Agoy. Nga kung pangutan-on sila sa Davao Media or sa national media kung asa si Pastor Apollo Kibuloy, unsa da ilang tubag Rajuman Abi? Kini, si PRRD, ang statement niya, ano ba siya, alam ko kung saan si Pastor pero secret. Mutuo ka ha ang netizens or mga listeners karon nga kining kabalog yod si FPRRD kung asa gyud si Pastor Kibuloy or na kailan na mo sa iyahang batasan nga yaga-yagaon ra gyud na siya. Yes, tinood yun. Even katong president pa siya, 'di ba? Mga kasama ka nang ma-remember ninyo yung mga statements niya nga usahay na ani ang statement niya taud-taud magbag-o na, yung din siya joke lang yun, mga inaana god. So, muna ana napagay nag-comment in Rajuman Ransingon pa ni Ikigay, uy, siya inaasar lang kayo ng mga abogadang yan, wag cry baby, tinatawanan lang namin kayo naman. Oo. Diba? Usay magod kay sakyan dayon ay kabalo da ay si kuan basin. Napaganito'y vlogger nga nagpagawa si kining sikat ba? Christian? Okay. Oo, ano si pangalan ato niya kato ganing sorry ha, basi maingon mo nakatunay alum ba? Pag naay mga chismis kay mo kuan siya, mo hatag siya og information. Gaza! Christian Gaza. Yes. Oo, ni ana siya nga, nisayaw siya no, tapos iyang gibutang dito sa caption nga, naad daw si Pastor Kibuloy sa rest house ni Duterte. Agoy! Oo. Kay, mo lagi itong mga statement po ni Digong ni atong June 2024, this year lang no nga, ningon siya nga, secret daw kung asa si Pastor Kibuloy. Yan, di lang po si FPRRD, di ba, Rajuman Abi? Yes, naapod si VP Sara, kini-interview sa Davao Media kaniya, atong paminawa no, ang iyahang statement kung asa gyud si Pastor Kibuloy. One guess kung nasaan si Pastor Kibuloy? Nasa langit. Thank you, VP. pero before bitaw ana Rajuman Abi nga naingon siya nga naa sa langit kay last part naman to ang pakiginabi sa Davao Media sa iya yang una giingon sa iyang tan-aw wala na daw dinhi sa Davao City si Pastor Kibuloy. Kay sa kataas ba naman sa mga adlaw nakagawas na daw na sa Davao City pero as to the specific place or asa man karon si Pastor Kibuloy wa gyud siya nasayod pero ang giingon na daw sa langit. Kabalo ba mo ani mga Duterte? Pero once nga sakyan na gani na sa mga media or kung dili pug kaayo ta mo kana ganing kung wala kayo pa nato na ilhan mga Duterte, ay sakyan gyud pud na sa mga anti-Duterte. Kana gyud daghan gyud kay mga bashers karon no? Sa mga Duterte nagaingon na yan ang magiging presidente nyo. Ana gyud ang sagot ng mga comment. Kabalo ka ingon ni Elsie Villarosa din ni. Good morning mga moms. Joke man na. Mga liki kang mopatol ana. Mapod siya ana pagay siya sa langit gyud. Ngato mga kasama ang pipila ka mga nanggawas karon no nga kining komento pod sa mga Duterte kung pangutan-on sila kung asas Pastor Kibuloy kay alang kasuyungan sa tanan sa mga wa pa nasayod pero kabalo ko murag daghan nasayod nga kini mga Duterte og si Pastor Kibuloy Rajuman Abi nahilahan gyud na nga close gyud na sila. So gyud na sila nga maghigala even katong nagadagan pa lang si PRRD pagka-presidente, FPRRD, so makita gyud no ang presence gyud always ni Kibuloy. Oo, mauna no niya ni attend pud kagabi si VP Sara silang 39 founding anniversary. Nangay siyang pasaylo mga higala sa KOJC members sa iyahang hangyo kaniadtong miaging eleksyon nga iboto si Pangulong Bongbong Marcos Jr.